So, how's the... Still crowded, no? No? Wala mag-lockdown ang Cagayan de Oro. Technically, ang Cagayan de Oro wala nag-lockdown. Yeah, but people are just doing quarantine. Borag, mas bibo pag punta sa Holy Week. No? May pang Holy Week, mingaw. Dagang jeep. Dagan jeep sa Cagayan. Napay jeep, Ayun. napay cars, no traffic. Good morning, guys. Garay ko na pugo otro. Wala na problema niya kung di ko kabalo sa camera ba ni memory card. So tanan akong na video yesterday, delete or wala, di mo open. Nanawa nagabaan ko gikansawan man ko na ako mga TikTok gol. Ano po? Na video din gabi Ano naman ko wala. She's awake. The TikTok girl. TikTok. What's your TikTok account, galing? SB19 Justin. SB19 na yung TikTok na yun. Saan naman yun? Ano siya mani? Ay, ano siya mani? Ito naman ni SB19. Bike ka? Sure. Yay! It's hard when you don't get the time to do the things you gotta do. Always moving forward, always on the go. I hope you take a moment to take. Gapon niya akong papa para i-fix na ning kuan bike. Mo ni pinakabago guba na dayon kay napulpog na mga bearing. Kan lagi mamalit ka og bike na kanang baratohon. So technically iligon. Napalit na mo ni kanang bike center at bang sa Orama. Bago pulpog ng mga bearing. So wala, di maayo. Purma may nindot pero wala. Pangit. Early in the morning. So later 11 magpa-check up me. Kaya medyo si Misis tasog blood pressure. Kita tasog sugar. In short, gore na. Gore thumbs. Alright. This is how we're going somewhere. And this is a big risk. Very big risk. Going to the doctor. Why?
social distancing. Sigara no clinic ba? Dok, I miss you. I miss you too, Char. Adi, magbuhat ka utro ka ng vlog nga. Video call lang ta ka, no? Ay, pwede. Ano ba? Pwede rin tana, pwede ra. Para lang, at least maka-aware ta, tinata. Pero kabalo ka, wala kang choice. Kaigan siya. Ini ba si Rinto? Yan eh, nilibin siya kuan. So pag umano sa button, Dok, pag umano ng check-up, mag-construction. Mamanday. Ako ang construction tools, ito ang sakyan na. So limitado lang kakaroon, Dok? Limited lang. Pamutangan sa committee para magamit ang building. So limitado na si Dok, ha? Limited lang. Yeah. Dok, thank you. Bye-bye. Salamat. Alright. We're back in the house. And si Mami ni gawas balik kay nagpa-laboratory. Gi-require siya ni Doc Jerome Basang for laboratory. So, karon nag-washing machine. Nakalamilan ng washing machine na mo kay washing machine with lavandera inside. There. You're good. So mag-hi me. Where's Rayber? Let's halay. Halay here. Come on. Move. Ella. Rusty, come on. Let's help each other. Let's halay this. I'm gonna get my sneakers. Tudluan natin yung mga batang sa upad. Oh, it's starting to record. GoPro, stop turn off. recording. GoPro, turn off. Voice nice and adult. GoPro, turn off. Say Rusty, GoPro stop recording. GoPro, stop recording. GoPro, turn on. Oh my god, it actually started recording. No. Turn off. Wait. GoPro, stop. GoPro, turn off. GoPro? Stop. Stop it. GoPro. GoPro. GoPro stop recording. GoPro stop recording. Alcohol and what's up there? So how's that? Still crowded, no? No? Wala mag-lockdown ang Cagayan de Oro. Technically, ang Cagayan de Oro wala nag-lockdown. Yeah, but people are just doing quarantine. Borag, mas bibo pag punta sa Holy Week. No? May pang Holy Week, mingaw. Dagan jeep sa Cagayan. By jeep, by car, still traffic. So, I don't know. Nagulat na siguro ta nga. Lockdown. You're happy seeing your show the brand, Bakanaman, EQ Dry. I just looked up for a while when I looked down. Oh my Please god. sponsor us. Wala mi kwarta. EQ for my baby. EQ. You say Bakanaman. You say Bakanaman. Bikini man. You say, sige na, Ella, come here, sa. You say Bakanaman. I cannot say it. Bakanaman. The gay. The man. The main. Yeah, Bakanaman. Go.
Go. Bikini man. I don't know. You say bikini? How to cook this? A few moments later. So, ang atong buhaton, mag-react lang ta sa unsay as of today, unsay mga nag-open ko sa Facebook na ako. So, mag-react lang ta mga igana. Michael Versosa. So, busy na ng mga tao, gatanaw karon sa mga Netflix, mga movies. Siyempre, ang uban ng religious na, tanan mga prayers ng gawas na po. Uy, the Korea Times. Gyeonggi province will give the emergency basic income of 100,000 won to all Korean residents to cope with the impact of the coronavirus outbreak. Wow! Sana all! Again, sa Korea daw, ang mga resident Tagalog, 100,000 won to cope the impact of the coronavirus outbreak. Wow! Sana all! Kami ng 100,000 won. Sana oil. Pila man na. Uy, nag-live naman nata karon si Kuan Duterte, no? Wala pa. Ano naman lagi nagkuan? That's 4,000 pesos lang. 4,000 pesos na rin na ang amo ba? Sa Philippine peso? 4,000 na rin na. Pero 100,000 na nasa kuan. 100,000 Korean won is 4,000 pesos. Nadre. Uy, kaila man ko ano yun ni Joey. City government, please tabangi po ang DOH and NMMC. Be strict sa quarantine, please. More jud taon ninyo matabang unta sa mga clinicians. Dakpa, please, nang gatapok-tapok. Inom sorry for no reason at all. Kay kung ang hospital na mo give up, wala jud tay laing paingnan. All because relax kayo ang panahon na ganang da. Erms, ang puso mo, Erms, ha? Ang puso mo. Kay karon na po namatay dito sa NMMC. So kanang ato di ang quarantine diya. Agay lumba pud karon og posog ka ng mga palamiay o pagkaon. Mayor Inday Sara Duterte, tulo na lang kaadlaw, that's a possibility, moronda ko. Bisan pa man kaniadto, pag makita nila akong nawong, managan man ang mga tao, dili na mo abot sa point nga dunay matamparusan. Mugawas. Ang Davao karon magpakonte sila sa TikTok. May price. O TikTok na lang kasi malaparuhan ka ni kuan. Pero ang problema nako mga sus magkadugay pa ning COVID virus, magkadaghan ang luod sa TikTok. Pasaylo ako. Aha. Oy, si Ron Pads, stay home at huwag matigas ang ulo. Daw bi Mr. President, kung ang yormi o gayk ulon, sama na, chill ra ba kayo ning CDO? Ang dili dawaton sa lockdown cities, dini man lagi dawaton sa CDO. Ang dili dawaton sa lockdown cities, dinhi man lagi dawaton sa CDO. Mo, tama, kay City of Golden Friendship, beta. Ayan na, si Boss Rans Cortez, Corona Extra Virus Vodka. 275 billion budget, 8,000 pesos para sa bawat pamilya. Lo, mo ba? 8,000 pesos para sa bawat pamilya. Lo! Apil ka tani? Ano pa on? Muni po na asa nakwaon. Grabe na kalaay, sige lang taghigda, walay gapatong. Uy, silingan ako niyo. Nag-TikTok na. May asawa ka na kasi. Di talaga tayo pwede kanta-kanta ka pa ng ganyan. Na. Diba? Ang gawas ang mga pagka-dramatic to na ning TikTok mga igala. Ayan na.
Matod pa sa kabataan party list, lockdown ni Duterte pahirap sa taong bayan. Mao ba? Pila kay sweldo nito, Dani? Pamilya ni nagpost si Joe Garcia. Pila ka ang sweldo ani ba? Ay nako. Aha. O mo ning gingon ganina nako si Sara. Maghatag og award sa taong pinakadagan og post sa iyang TikTok video. Banatin ninyong TikTok. Bisan pag itag ko ninyo, ayaw lang yun mo gawas para di ta mo masagpaan. Da. Tinuod ba sa kani? Uy, si DJ Slim. Kung uban nagka-busy sa mga virus, si DJ Slim, mala naman mo reply Iyon. Love story sa niya. Oh. Yee! 1 hour ago, search, right? Ayan na, nanay mga garitual. 275 billion budget, 8,000 pesos para sa bawat pamilya. Lo, mo ba? 8,000 pesos para sa bawat pamilya. Lah! Apil ka tani? Ah, phone. Mani po na asa nakwaon. Grabe na kalaay, sige lang taghigda, walay gapatong. Try nga nating i-record. Pwede pa sa ma-record. Oh, i-record na ko ning atong kuan doon. Para pa-sample lang. Hello. Ay, Boy Negro! Hello na Boy si Boy. Negro! Inay mga undata. Bina! Dagan kayong mga... Duty rin ka, pre? Duty ka, pre? Pre, kay kabalo ba ka nga ganahan kita mag-duty kapoy na bigyan ka. Meet my pagumangko, no? Anak ni Brian, Uy, buyaga na na. Uy. Anak ni Brian. Agiya sa Quarantine pagid karon, samot pagid na mo buyag.